Padong mi ngadto sa kalsada, magsuray-suray mi nawala mi ngadtoon. Uban ni mi. Diri mi dapit na dalin aso. Dra. Kato ingon ingon si Lining. Uy, saan ba? Saan? Diri si Lining. Hapit mi na kuan. Hapit mi na dalinas. Na guys, dapli nog salog. Oh. Nya, kasagingan. Na ang amo agianan kay kasagingan man guys. Na niya man mi suok-suok dahil lasang. Na oh, mga gwapa kayo. Sana all gwapa. Layo pa may baktason. Layo pa jud mig baktason guys. Na oh. Uban nila may kay nami paliton. Layo pa jud mig kalsada. Oh. Damo kayo diri glamok. Di ka magdali diri aawd. Paakon kag lamok. Naidamo kayong lamok. Na street light guys, kawaton. Ang amo bitang street light diri guys, oh. Kay mawalag kalit ang kuan kanang bumbilya kay kawaton. Alagad ning mga tao di kapalit og bumbilya guys. Pobre na jud in taon. Street light kawaton pa jud. Kawayan. Nah, andiri to gikawat nga bumbilya ay. Oh guys. Tara. Na naman. Na. Ambot kinsay nagtao diha, murag si kapitan na pud siguro guys kita oron kay ngit-ngit kayo diri og nigkagabi eh. Nay mo agi diri aw. Og naay kanang malologos diri guys, malogos kay ngit-ngit kayo nagabi nga ri eh. Karadlukan. Mo bitang ini baggabi ina di na ko magsuroy-suroy. Nana ko sa mong sulod sa balay kay tanaw na among kuan guys oh. Ang Pinoy-an na no. Oh. Damog kahoy diri, kung way kahoy diri la mo. Oo. Ya dapli ni og salog. Baha pod yulpi. Pag mag-uwan-uwan diri dali ra lagi mo baha. Pamay katunga guys. Pamay katunga sa kalsada. Layo kami. Init kaayo. Exercise na lapod ni. Mo na exercise hapon. Dapat buntag ang exercise. Saon kay mag-exercise guys. Hinanok man ang lubot og katog. O ikaw na po, ikaw guniti. Oh. Para diri guniti diri. Ay silip disim ka mo. Og ako na pod ning kapot. Hello guys. Welcome back. Welcome. Welcome sa among balay nga kasagingan. Dayo pa yung taon may ane. Son, madato ko. Sakit gid ang mata ay. Sakitan na ko siya. Ikapit ilay ko anay naning agi. Sila. Sila. Day na. Ay. Mapin ta siya. Makain mo na yung mga uwat. Ay, uwat ba?
Asa mo? Di mo gikan. Sada. Ah, Kamo? Asa kapin? nga na mi labong-abong na mi paliton. Malabay rami guys, malabay. Malabay. Pamasilingan. Uli na sila kami. Padto pa pud mi sa kalsada. Nalagi mi paliton guys. Kanang nalagi paliton sa akong may paliton. Layo kay mi tindahan guys. Labi na kuan kanang among kuan jud pinakamin. Layo. Sa maglakaw ka dire, hangos ka. Ang di maanad aw. Wa pa tunga-tunga kuya pa na. Hanga koy. Hanga kayo. Oh, Sisilapod. ako na lang. Tapos Na bakante kayo guys oh. Asa Nawa. ka? Agi. Bakante kayo. Oh. Walang kayo guys. Oh. Yeah, bukid kayo. Pwede na diri mo kuan ganang landing guys sa ang eroplano. Kay na luwag kayo. Walay lobi ah. Pwede na kayo kalandingan no. Balay na guys. Hapit na mi. Katunga na mi. Madugay. Hindi namin maabot sa karsada. Di na hapit. Hapit na kuya pon. Oh, dai. Okay. Libon man diha oy. Asam dagi? Ay, halas. Ay, katul baya ning sagbutan eh. Guys, Magkaanan kay sabutan. sagbutan. Paita. Ngatul taan ni unya, kabuang tagkatul. Daigan la tong atong tuhod ani. Naanad man lagi ko guys ug nang magsakay-sakay, musakay kog motor ba. Pagsarm ko ani maka baktas gud. Hapit na mi guys. Balay na mi guys. Lay na. Nawa ilang kuan. Katong hamster. Bisod to mas nakawatan. Hapit na. Gisingot na. One less letter. Guys. Singot na. Mo na exercise hapon. Hapit na mi guys. Hapit na. Tcharam! Tcharam! Wa na, kalsada na. Tulay na bang. Na guys. Gubaon. Diyan namin sa tulay. Tulay na mong gubaon. Oh, sakay ka, laasa ka. Nara guys. Oh, magmas na ta ka para patay 2,000. Magmas mi guys kay kanang madakpan mi na kuwang rani among kwarta gida. Presyuhan mi ani punito no din magmas. Nanay pulit dire. Madakpan mo eh. Wag may sapi kabayan. Ang tulay guys. Oh, wa pa nahuman. Pila na katuig kato pa nang ordoha guys, naguba. Oh, dugay pa kayo. Oh, wa pa na nahuman. Pila na katuig. Wala, puti na sila na akong bulbul guys. Di pa mahuman. Hinay. Oh. Darat lang mo. Oh. Na guys.
kulay guys. Ay mo. Padong kami guys sa tindahan guys. Layo-layo pa pod guys. Magkapa dito, dito. Nami paliton. Ang salog guys. Salog na siya, salog. Dili ya. Dili, diara mi labong-abong. Sana all, masakyon. Gang pa. Lagang. Masakyon dami guys. Pero di may manakay kay. Dan na lamang po na exercise lagi nga mo. Toyo rin na ako ngari. Guys. Bakante kayo. Mana guys? Hello, what's up mga mare? Unsa may balita? Kapoy? Kapoy kayo, basta dilayo. Kapoy basta white chicks. Akong mga igsoon guys kanang kuane kanang single pa. Kuane, mga single pa ni. BM for nothing. BM is the kid daw. Init kayo oy. Oh, langit. Langit guys. Oh. Makaluto pa ning itlog. Butang sa atop. Na. Kapit na mi. Ay, landong-landong na. Dari landong kayo guys oh. Basakan. Ana siya guys, basak na katong orduha kaso wala na nakuan kay nabunbunan man baga kayo kanang baras ba. Wala na murag na siguro si di na pud ka-afford siguro ang tagiya or ambot or ang irrigation pud diri siguro ang tubig isod kaayo mo na ingon nga nabasak na guys. Wala siya. Oh. Tagwayan na lang og kuan kanang tagwayan na lang mga baka. Kapit na minabot guys. Kapit na. Kapit na. Kapit na makuyaban guys. Diyan ako na guys, naabot na ko. Abot na ko guys. Mana na akong palitan guys. See you.
Ate, ikaw te, video. Bakit ang ulo te? Okay guys, pauli nami guys. Pauli nami guys. Dara akong napalit. Nakapalit nami. Pauli nami, maglakaw papunti guys. Mura na mong gipalit dere. Layo kayo. Mura ni. Ay, padaplin. Padaplin. Atay na to slow guys. Oh. Ikaw John. Uli pa mi guys. Asa kataan ay manginsaw. Daplin pa ta guys ay mas maligsan ta, di ra pa ta insured, di ra pa ta insured. May insured ta kay okay ra ay. Di pod guys ay. Ayan. Say hello. Hello. Ulit mo guys. Atay, antiil, murag na masak guys. Oh. Murag yung namasak. Sa una, mahal to ang katungkuan. Ang palitonon. Karon, barato ra to. Dali ra kayo ning mahal ang mga paliton guys. Oy. Sao na laman yun niya. Adlaw diri guys, 300. Nya. Mahal ang palitonon. Ay ita. Sanglit ang mga single diha, ayaw mo pagminyo kay mahal yung bugas guys. Diri ya. Oh, kamu ayaw mo magminyo kay mahal ang bugas. Oy, unsa man eh? Guys, basaha. Kalinaw, kalambuan. Ug dili kagubot. Asa ka ko ni manginsaw eh? May una din ka ni bayhana na masak. Los ulo, padaplin ta kay tay maligsan ta. Pauli pa may guys.
See you. Guys, enjoy watching. Don't forget subscribe and like. Bye-bye. God bless.